matuod kayo ang paghigugma ko. Puno sa kalipay ang dughan sa duha ka binuhat nga nagsalo na gyud sa ilang duha ka gugma. Kinahuman naman ang ilang kasal. Kana walay lain kundi si Ramil og si Janice. Samtang dunay sekreto nga gustong isulti si Ramil og mga higala dinhi ato na pong sumpayan kining atong sugilanon nga atong gitiguluhan ang imong handumanan. Kasakitong kalipay yayong antang duha. Mahal, malipayon kay ko karon kay nakasal na tang duha. Ug abi nimo, wala gyud kabutangan ang kalipay nga akong gibati karon nga ako na gyud ka sa himpit, mahal. Karon nga nahiusa na tang duha. Ikaw na si Janice Monterreal ang akong asawa. Isaad na ko nimo, mahal. Mahalon ug panggaon ko gid ikaw. Hangtod sa katapusang pinitik sa akong kasing-kasing. Isaad na ko na nimo, mahal. Manigsama kita, mahal. Karon nga nakasal na kita. Mahimo na ba? Mahimo konsultihan sa sekreto nga imo nang gitago na ako. Tugay na kaayo. Sultihin ako. Kay nakasal naman kita, mahal. Kuan, mahal, kining pasaylo ako nga sa kadugay sa panahon nga uyab tang duha. Wala jud ko makahimo sa pagtug-an ni manining tanan. Mahal, ang tinuod aduna ko'y prostate cancer. Ug dili na gid ni matabang, mahal. Bisag unsaon pa sa pagtambal. Apan dili na gid ni matabang, mahal. Busa pahimoslan ko ang nahabiling adlaw sa akong pagpakabuhi ning kalibutan. Pasaylo ako nga wala gid ko mutug-an nimo. Ug mismo si Troy lang ang nasayod ining tanan. Sawa pa siya mularga sa laing naso. Gitug-anan ko na siya sa tanan. Pasaylo ako, mahal, nga ako ning gilimod nimo. Dili lang ko gusto nga masakitan ka. Pasaylo ako, mahal. Unsa? Muna imong sakit. Ginoong ko naman nga nung dili magkanako na mitugaan. Nga nung karon ka pa man mitugaan. Dili ko na madawat. Dili. Mahal, dili na to mahimong pugngan ang unsa man ang nakalatid sa duha nato kagugma. Susama nga mao kini ang akong kapalaran. Apan wa ko magmahay nga sa katapusang mga adlaw nga nahibilin sa akong pagpakabuhi ng kalibutan. Anaagi hapon ang Ginoo nako tungod gihatag kaniya diri nako. Wa ko magmahay, wa ko magbasol, ug ngano nga mawa ko diha nimo, Janice. Tungod mahal ug mahal ko kayo ikaw.
labaw pa sa akong kinabuhi ug mismong kamatayon lang ang makapabuwag natong duha. Timan ikini, mahal. Maskin kabay, ako mangandoy nga mawakan ako, Ramil. Maskin kamay, kadang mo man ang sakitan ni hatag ni God ni mo. Dili ko ni madama. Dili ko ni... Mahal. Ako ni balik niya, ma. Dadun na to siya sa ospital. Dadun na to si Janice sa ospital. Ginoo ko, unsa man kayo natabo sa akong anak. Ganong galit man lang siyang nalipong. Pa, huwag may mahibaw ni mama. Basta, kay pagkahuman niya nga nasayod sa tanan, galit ra siyang nalipong. Mao na to hinungdan nga, gidana mo siya sa ospital. Wag gid ko kasayuran ining tanan. Kaya nga no, Unsa man dayang iyang nasayran nga, may hinungdan nga nakuyapan siya. Ramil, pa, nasayod na niini si Mama Tinay ug si Janice. Bugtong ikaw na lang ang wa may bawo ni ining tanan, papa. kay nga no, unsa man di ay unta ka na yung gusto nimo nga isulti nako, Ramil. Pa, nakainumdum ka sa dihang nahuman ang among kasal ni Janice. Ug sa dihang nag-istoryahay ta sa inyo ha, yadtong padung pa lang ang among kasal. Oo, nahinumdum ko ana. Kay nga no, unsa man di ay ang gusto nimong isulti. Ang tinuod pa na ako'y prostate cancer ug dugay ko na kini giantos ang maong sakit ug sa kabuan na lang ang tagal na ako nining kalibutan na. Muabot ra gyapon ang adlaw nga mubiya na ko. Mubiya ni Janice. Kadiyot lang. Na ang doktor oh, padung na din Dili, atong duulon iho. Doktor, unsa may sakit sa akong anak? Mister, wala may sakit ang inyong anak. Ikaw ba ang bana sa pasyente, mister? Doktor, ako ang iyang bana ug kauban ako ang iyang amahan, si Papa Alex. Okay nga naman doktora. Unsa man hinungdan nga nakuyapan ang akong anak? Dili ninyo dapat kaguo lang hitabo niya, mister. Labi na gyud ikaw nga iyang bana. Good luck, mahimo ka ng daddy. Tungod, 2 ka bulan nang buntis ang pasyente. Oh? Tinuod ka, doktor? Buntis ang akong anak. Buntis ni si Janice. Mo di hinungdan nga nakuyapan siya. Salamat. Salamat, Diyos ko. Naanagid mi anak. Naanagid mi anak. Karon kay nasayod na ta sa kahimtang ni Janice. Matod pa sa doktor nga dili kuno kinahanglan nga gikinahanglan kuno nga dili mas stress ang akong anak kay makapadaot to kini sa bata nga iyang gisabak. Pa, kung wala na niya ko, ayaw baya ninyo pasagdi si Janice.
pa. Na ako silang ibili ni uban sa akong anak. Ramel, bisan dili pa nimo kini isulti. Apan, amahan ako ni Janice. Busa dapat lang nga ako nga timanon ang akong anak. Ug ambot lang kung sa pag-abot niya ng adlaw, madawat ba ni Janice ang iyang kapakyasan? Madawat ba niya nga mawa kaniya, Ramel? Pa, Hello. Miss you. Mayong adlaw dira sa imo. Aw, sir, amoy mayong adlaw. Ikaw kini. Oo. Ako kini. Ang imuhang agalon nga gwapo. Aw, amoy. Nganong nakapanawag man ikaw, amoy. Nanawag ko nimo tungod kay moabot nako og mang adlawa. Busa imo kong sugaton sa airport. Klaro ba, misyo? Aw, klaro kayo, amoy. Aw, sugaton nakanganha og mga adlaw diha sa airport, no? O sige. Ugma sa buntag. Maunang paglapag sa eroplano nga akong sakyan. Gikan diri sa Amerika, misyo. Busa, paabot ka ha? Unya basig maulahi ka sa pag-abot. Dili ra ba ko ganahan sa tao nga langan-langan, misyo? Aw, areglado, amoy. Sugaton ta ka ugma sa buntag. Buntag sayo pa ko mahalin dire, amoy. No, sige. Kung mao ka na, paabot ako og mga adlaw, misyo. Goodbye. Goodbye, amoy kong gwapo. Areglado. Oo. Gibutang na ni amoy ang telepon. Yuhu! Laklak ka naman kini. Tungod kay maabot ang akong amoy nga gwapo halin sa Amerika. Ugi kan sa Amerika. Busog naman kini. Si Misyo. Oh. Kayang akong amoy nga gwapo. Ang bugtong manunubli sa tanang mga kabahandianan sa mga brilyantes. Busa, sugato na ako ang akong amoy nga gwapo nga si Sir Manolo. Patay na ra ba ang yahang mga ginikanan ani? Busa, panggaon ako ni siya pag-ayo aron busog ko permi sa iyang mga pagkaon o kung unsa pa man ang ako mga benepisyo na pag nga akong maambit dire sa iyahang panimalay kay ako ra bang iyang tuo nga kamot si Misyo. Busa sa sugaton ako ang akong amoy ug mga adlaw.
Bueno, misyo, ni nagyud ta sa akong palasyo. Ako namang gyud kini kay patay naman ang akong mga parents, di ba, misyo? Abay, siyempre, sir, imuha gyud kini, sir. Oh, walay laing naman nag-iya ni sir, kundili ikaw ra, sir. Ikaw ra gyud, sir. Ang akong gwapo nga amoy. Gusto ka na gani dira, misyo, ha? Ginapalapan mo lang ang dulunggan ko. Or imo lang gipalapad ang akong dunggan. Magsagol-sagol lang atong paghiligay nun, kag pagbinasaya tungod kay niyaman ta sa dapit sa oriental nga bahin sa Negros. Mao na nga natay ideya sa mga lingwaheng hiligaynon. Pero tay sa misyo. Nga man kana, sir? Unsa man ang nakapahinumdum nimo? Nahinumdum ka sa babae nga akong gipakamahal, misyo? Abay, simple naman, sir. Atong si Ma'am Janice. Misyo. Si Janice. Kumusta nakahasya karon? Ay, sir. Ayaw lang kagool, sir. Kay doon ako'y dili mayo nga balita. Nimo, gikan sa iyaha. Unsa man kana, misyo? Unsa kana? Ay, sir. Ngadtong niyagi lang si Mana. Nagpakasal na si Dajanes. Ano? Unsa? Nagpakasal? Si kinsa man? Si kinsa ang animal nga binuhat nga gipakaslan, misyo? Sir Manolo. Nagahingalan kini kay Ramil. Maupa. Si Ramil. Gitinuod gid ay ni Janice. Gitinuod gid ay niya. Napakaslan niyang maong lalaki. Dili ko kini matawat, misyo. Dili. Apa na, sir? Your friend John Lee is waiting for the call to live stream room face knowing that kiss this host will make you fall in love. Smirking face. Nagpakasal na silang duwa. Ug ang wapod uwaw nga amahan ni Janice. Ni uyon lang ug nisugot. Nisugot lang ang iyang ginikanan nga magpakasal sa maong lalaki. Ang amahan ni Janice. Makikumpronta ko niya, misyo. Makikumpronta ko kay Tito Alex kung nganong gipakasal niya kay Ramil, ang akong bugtong babaeng hinigugma. Nganong gipakasal niya kini, misyo? Ngano man! Dali, mahal. Paghinay lang, ha. Bago para batang nang gawa sa ospital. Dili ko gusto nga mahago ka. Labaw nang dili ko gusto. Nga naay daw tang mahitabo sa atong anak. Salamat kayo. Kay nagbunga na gyud ang atong duha ka gugma, mahal.
Dili na ko maguol nga mobiya nimo. Tungod naa ang atong pinanggang anak. Panggaagit siya, mahal. Sama sa imong pagpangga nako. Tungod siya ang bugtong handumanan nga ikabilin ko nimo. Kung wa na unya ko, Janice. Mahal. Sangkot sa langit ang akong kalipay. Ginagpunga ng kitang atong duwa ka kugma. Pantang ko pasan sa'yo pa. Ilawan sa'yo pa ang kasakit. Nagipatin ako. Napipila na lang kadlaw. Ang atong panagkuyog. Mahal. Pagabot. Magpungkaya ba na ako ng tanan? Naminsan sa akong pagkatuog mo tubod. Ganda akong luha. Akong madiyon. Ang ganda ko ang kasakit. Pagod sa kabaturan. Akong naibawan. Romil. Romil, mahal tangayo ka. Ganun man. Ganun sa tanang ikaw pa man. Ganun man, mahal ko. Ang sa'yo maabot naman ni baby. Kaya mo na mamingpiyaan. Ang sawa. Mahal. Wa na tayo mahimo. Ang pagbuot sa atong amahan nga tuwa sa langit mao ang dapat matuman. Og dili ang ato ang gusto. Apan malipayon ko, mahal. Kay mo biya man ko nimo nga gibilin ako nimo ang imong mamahimong handumanan sa atong gugma. Ug kana mao ang atong anak nga imong gibuntis karon lang gyud mismo. Malipayon kaayo ko, mahal. Ug manghinaot ko nga imo siyang panggaon sama sa imong pagpangga diri nako, mahal. Mahal ko kaayo ikaw, Janice. Bisan ang akong kinabuhi mawaman, apan ang akong kasing-kasing magpabilin ug magpabilin gayud uban nimo. Mahal, dali na. Idulong ko na ikaw sa kwarto nato aron makapahuway na ka. Ug ayaw baya paghago, ha? Kay imo na ra bang gidala ang atong anak? Panggaas siya. Kay siya ang imong mamahimong handumanan. Gikan ako, Janice. Pagkabulahan gayod sa akong higala na si Ramil. Tungod kay naangkon gid niya ang babae nga maong tanan alang kaniya. Bisan pa man nga nahibalo ko nga naanay lubha nga balatian or sakit ang akong higala. Ay, bago pamanggod ko maka huli gikan sa Switzerland. Mao na nga angayan lang nga akong siyang bisitahan.
akong tuawon og hatagan sa dakong panginbulahan ang akong higalang si Ramil. Uban sa iyang asawa. Oh, Ginoo ko. Bisan sa gamay na lang nga panahon nga may kauban sa akong higala. Ang babae nga iya gihigugma. Apan nahibalo ko, Ginoo, nga tuman na nga kalipay ang matagamtam sa akong higala. Karon gid dayon, duawo na akong higala. Ug moingon gid siya nga, Troy, ania ka na? Ang akong suod nga higala. Karon dayon, moilis ko aron sa pagduaw Tomorrow at 7 sa sunny. akong Thunderstorm higala 29 degrees / 23 degrees. See full forecast. ug sa iyang hinigugma nga si Janice. Pagkamalipayon gid sa akong higala. Salamat kay nagabot ka, abiyan ko. Dagan kayong salamat sa imong pagbisita nako. Ramil, akong gipaabot ang akon panginbulahan diha kauban sa imo. Binuhat nga gihigugma nga walay lain kun dili si Janice. Gikalipay na ako og dako nga may anigid ka. Abi nako og dili na ka maanhi. Og dili lang kana. Doon ako'y regalo alang kaninyong duha. Ani. Unsa kini? Kuan, ablihin na lang unya, inig ka, lakaw na ako. Naday ko'y pangutana nimo ug manghinaot ko nga dili nimo kinilainon sa pagsabot ug tubago nimo ang akong pangutana. Unsa man ang bot nimong pangutana? Higala Ramil. Nakainomdom ka pa ba sa akong mga gihangyo nimo sa dihang wa pa ka molarga sa laing nasod? Oo. Nakainomdom ko. Akon ka ng gitiman. Salamat kung mao ka na higala. Niya pa diaylain akong pangutana. Sa dihang nag-eskwela pa ta sa high school o classmate na to si Janice. Wala ba kay gusto ni Janice? Janice di ay? Unsa ang bot nimong ipasabot, Ramil? Siguro layo ra kayo nga dili nimo masabtan ang tanan kong pangutana. Apan balik ko na ko sa pagpangutana. Wala ba kay gibating gugma ni Janice sa dihang nang-eskwela ta sa high school o classmate na to siya? Ginoo ko. Panahon na ba kiniron ang itug-anak ko niyang tinuod ko nga gibati alang ni Janice? Nganong nahilom ka, Troy? Maura kini ang akong pangutana nimo. Lisod ba nga tubagon? Lisod ba di ay ang punon ang matuod? Ramil, pasaylo ako. Kung mao, wa ko masayop sa akong pagduda. Oo, gigugma ko si Janice. Kung mao, wa ko masayop nga ikaw nga akong gipili nga bilinan niya. Nagpasalamat kog dako nga imong giangkon ang tinuod. Wa ko maglisod sa pagpangutana nimo. Glabaw sa tanan, wala usab ako maglisod sa pagpili sa tao nga akong pinlan, nga akong bilinan sa mahal ko, Janice. Ug makalaom ba ko nga dili nimo pasakitan si Janice panahon nga wa nako? Ramil, higala ko. Kinahanglan gid ba nga dinhimo mo padulong ang tanan? Troy, nasayod na ko sa akong kahimtang. Dili na kiniduwa, dili ka ni pareha sa salida nga pwede ra nimong i-rewind kung ganahan ka nga mutanaw.
sa unang chapter nga imong ganahan. Diyos ko. Usa ka buwan na lang ang nabilin sa akong pagpakabuhi ng kalibutan. Busa, akong siguraduhon ang mamahimon niyang kahimtang sa binuhat nga akong gimahal pag-ayo ug kanaway lain kundi si Janice. Apan ikaw lang ang mahal ni Janice, Ramil. Ikaw lang ang wala na hilain pa. Ikaw lang. Nasayod ko. Apan nasayod usab ako nga mahal nimo si Janice. Busa ikaw ang akong gipili nga may bilinan ko niya. Tungod sama na usab sa akong igsuon nga tinud-anay ang akong pag-ila nimo. Troy, Ramil. makalaom ba ko nga kung dili man nimo maangkon ang kasing-kasing ni Janice, apan ampingan ba gihapon nimo siya sama sa akong gihangyo nimo. Laomi, o saligi ka na, Ramil. Salamat kung mao ka na. Tinud-anay ka gyud nga higala, Troy. Ugwa ka malimot sa atong gipanumpaan, gikan pa sa wa pa ka mularga dito sa laing nasod. Salamat. Ramil, wala ka ba magbati og bisag kamay nga kasilag o kasuko dinina ko? Wala kong mabati og kasuko nimo. Ug nalipay pagani ko nga doon na kay pagmahal ni Janice. Aron sa ingon, dili lisod alang nimo ang akong gihangyo. Saligi o laomi nga pangkaon ako sa Janice. Salamat Sama kung sa mao imong ka na. sama sa imong gugmag pagpangka niya. Ako siyang amping. Ug una pa ko malimot, pwede ba kong muhangyo nimo? Sa unsa Pwede ba ninimong ihatag ni Janice sa panahon nga wa na doon na siya gamay nga kahon. Unsay sulod ani. si Janice lang ang pwedeng mutanaw ni ini. Sa panahon nga imo na ning ihatag niya, tungod na sayod ko. Ako moabot ang adlaw nga wa na ko. Dili na nako unya kini mahatag ngadto niya. Busa, isalig nako ninimo. Troy, makalaom ba ko? Oo, Ramil. Higala, ako ganang tisaan. Salamat kaayo. Dili ko may kalimtan ang imong pagkatinud-anay nga higala. Diri nako. Akong higala. Salamat kaayo. Wala isa pa yan, Ramil. Higala ko. Naday ko'y lakuan pa. Busa, dili ko makapadugayo. Istorya din mo aban. Salamat sa panahon nga nagkaabot na taog. Manghinaot ko, dili pa kinang katapusan na ito nga pagtagpo. Manghinaot ko nga mag-abot pa kita pag-usap. Higala, ug daghan jud kayong salamat sa imong giangkon karon kanako ug sa imong pagmahal ni Janice. Salamat, higala. Usag yun ikaw ka. Dalay ko ng maayong higala. Busa, makalaom ka sa tanan ko panaan biya ganimo. Sige, pag-amping baya kanunay. Mauna ko, higala Ramil. Sige. Salamat kayo, Troy. Ay. Ano saon ko na lang kini? Dili gyud mahimo. Magdugay pa ko din na Sir Alex. Ay tungod. Nagmasakit in taon ng akong asawa. Unya, tuwa pa siya sa alayo nga bahin. Tinuod nga makapadala ko nila sa ilang gastohonon aron nga maatiman siya sa doktor apan ay ambot na lamang mo nanghid lang ko kay Sir Alex nga mabakasyon sa ako pipila lang ka bulan tungod kay nagmasakit in taon ng akong asawa. Ay, kung pwede pa lamang nga madala na kong dinhi ang akong anak ug asawa aron muduol sila nga rin ako. Apan dili man ka na mahimo. Siguro naman makakita sa bisan temporaryo lamang nga driver
Sina Sir Alex, kinahanglan gid ko nga muatiman sa akong asawa karon. Busa karon gyud dayon mananghid ko sa akong amo o sa akong ama nga mabakasyon in tawon ko pila ra ka bulan aron nga maatiman nako ang akong asawa. Mananghid nako kay kaluoy kayong akong asawa. Kinahanglan niyang pag-atiman sa usa ka bana. Sama nako. Kapit naman, madwa ka adlaw. Gikan nga miuli si Kadyo sa ilang balay. Wa pa man gyud siya makatawag. Aron lang mananghid kung unsa na nahitabo sa ila. Emergency manggod siguro yung paguli. Mao nga wala siya makapananghid ni Papa Alex or bisag nako baka or ni Janice. Asa na ka siya ron? Kumusta na ka si Kadyo? Oh, ang akong cellphone. Bering. Si Kadyo ning nanawag. Akong tubagon. Hello. Oh, ngano nga man ka mananghid? Bisag ni Papa Alex na lang nga mubakasyon ka. Unsa? Dinalian kayo ang imong pagpauli? Ngano? May naitabo ba? Ang imong pamilya? No, sa manday mong asawa. Okay. Sige, ako na lang ni Papa Alex, Kadyo. Salamat kayo sa pagbaybalo. O ipadala lang ako sa Palawan ang imong sweldo. Sige. Bye-bye. Hello, isap. Hospital yayang yung asawa. Ug ako ka, kung moabot ang panahon nga, kuhaon ako sa Dios. Mag-unsa na lang nga kung mahal. Mag-unsa na lang ka si Janice. Kumuha ako. Diyos ko. Paibawan ako si Papa Alex. Nga, nanangid si Kadyo nga, mubakasyon lang una siya. Parang babantayan niya ang asawa nga na ospital. Papa Alex? Oh, iho. Unsa may akong malagad nimo? Pa, nanawag dito si Kadyo nga dili sa kuno siya maka-report nining mosunod nga mga adlaw kay na ako sa ospital lang yung asawa. Kinahanglan gyud nga iyang bantayan. Mao di nga wa makatungha si Kadyo diri sa atua. Nitong milabay nga duha ka adlaw kay na ospital diha yung iyang asawa. Oo, mao ko no, Papa. Nanawag ko na siya nimo ganina pero wa ka makontak. Mao nga diri lang siya na ako nananghid kay emergency gyud kaayo ang iyang pag-uli o wa na dayon siya makapananghid nimo. Oh, okay ra anak. Sige lang. Mientras di pa makabalik si Kadyo, mukuha lang ko na kita og temporary nga driver. Aron na ay makadrive kung mulakaw si mamatinay nimo o baka manlakaw mo ni Janice. Ikaw ang bahala, Papa. Basta kay nanangid lang dili sa maka-trabaho temporary si Kadyo. Sige. Kay ako na lang kuhaon si Misyo. Isip temporary nga driver na to. Ikaw ang bahala, Papa. Wanahala sige. Bayaan ko na ikaw anak. Kay may atuon pa ko sa opisina. Sige, Papa.